1973 pa, akong gisik nga nung naay 1973, maudiay na ang pagkawala sa original constitution kay nahimo na noong de facto ang republic kay tungod giamid ni late President Marcos ang atong original constitution. Unya nahimo dahin siyang corporate in 1986. Mauna nang nahimo na tang virtual entity. Welcome na usab sa ito ang programa Dris Kahanginan ay nga pagpabarog sa bagong iligan mga kaigsunan o kauban ng gihapon ninyo Dris Kahanginan ang inyong higala nga si Laika o ang atong queen matag-adlaw nga nagpabilin lang gihapon nga nagadasig na itong mga katawhan o naghatod usab o mga tinuod nga mga balita o informasyon labi na sa itong sovereign government mga kaigsunan. Majesty, good morning. Good morning kanimo diha DJ Laika. Salamat kaayo sa imong pagpahibalo sa atong mga programa, sa atong palatuntunan ngadto sa kahanginan. Ang Ginoo mag-uban kanimo, nga uban ka nato ang iyang balaang espiritu. Og ato ni karong ipasundayag og atong gi-extend sa imo panggiingon para masabtan gyud nila unsa ang gobyerno sovereignty og ang corporate federal government. Aton ay siyang batbaton kay karon Domingo man ato pud siyang apilan mostly nga sa scripture ug naabagyud sa scripture ay kay gitawag maguni siyang divine government sovereignty meaning iyahan ni sa Ginoo ug gibalik naman ang time immemorial dito pasukad sa sinugdanan nga ang paraiso gidumala ni sa Ginoo ug sa iyang mga katawhan nga iyang namugna nga diha sa sulod na anay 144,000 ka mga tribu gani tao sa mga karaan nga tao time immemorial. Mao na siya ang atong ibatbat nga ni sa atong programa karong Domingo ug kini gobyerno nga ang atong constitution di ay mao di na ang covenant of God, the supreme law of the land. Mao na siyang rule of law. Unya na apoy existing law nga mo pabarog sa atong panggamhanan, mauna siyang existing Republic Act, Indigenous Rights Act, o ang Local Government Code, Republic Act 7160, nga na-approve ni atong 1991, nga dihang 1991, ang atong konstitusyon, kay ang atong Treaty of Peace sa 1898, sa pagbarog sa civil administration, natapos naman ang USMG Treaty og mauna ni siya karon og atong ubanan ni sa atong mga pulong sa Ginoo og may buntag kaninyo mga tigpapaminaw dinhi sa dakbayan ni Salvation og unta ang mga katawhan sa Iligan Corporate makapaminaw og inyog yung paminawon inyong batbaton gyud pag-ayo og inyong dawaton kini og asa mo gusto nga mo barog. Mubarog ba mo nga gobyerno panggamhanan sa Ginoo og sa iyang katawhan, gobyerno sa katawhan, og diha ba mo magpabilin sa gobyerno sa Yawa nga mauna siya ang shadow government, deep state, mauna siyang diha na gyud, paingon na gyud mo sa impyerno. It will be hell on earth for you. Kay nga naman, tatakansa dayo nila ang mga katawhan sa demonyo, sa gobyerno, sa federal, tatakan mo sa RFID nila 666. Pero dirisad sa Ginoo, naasad mo'y ID nga kinahanglan diri og ID, og ang ID ini mo na siyang giingog, sovereign ID, ang inyong katungod sa inyong yuta og sa inyong pagpuyo nganhi sa yuta nga kamo gitugutan, gi-bless, i-bless kamo sa Ginoo nga pinaagingan hika nako kay kining yuta ug ang bahandi iya manggi hatag kanako
kay tungod iyang gihatag kanako nasayod ko og kung kinsa ang mabubuan sa grasya sa Ginoo. Kay naa may bahandi ang Corporate Republic nga maunang digital currency kay ang ilang piso, ang ilang dolyaris nga sa American dollar kay fiat naman na, meaning bankrupt naman. So naa po'y gipabarog sa Ginoo nga iyang bahandi nga maunang gintong bahandi para sa gintong tao nga muuli og musilbi kaniya kay ang gobyerno karon sa yawa man o sa langit man magsugod kini sa ground zero, groundbreaking. Nga kining dakbayan sa Iligan, halang dunon kaayo ni siya kay diri mamugna ang kamatuoran. Ang kamatuoran sa pagbarog sa saad sa Diyos nga Amahan, time immemorial, sa Genesis pa, nga niingon siya sa ikatulo kaadlaw, iyang ibalik ang iyang kaharian. Nga ang iyang kaharian, mauna ang paraiso, mga kaigsunan ko, nga gitawag nag New Jerusalem. Nga ang New Jerusalem, maunang bukid ni Zion, bukid ni Salvation, syudad ni Salvation. That is the city of the righteous. Mauni siyang the city of the righteous and the city of God. Kini mga kaigsunan ko, nakasulat sa di ay sa Biblia. Kay tanan biya nga atong namugna, no? Naabiya ni siya sa, nakasulat biya yun ni siya sa Biblia. So ato kunong bat-baton, asa man na dapita, nakasulat ang syudad sa Ginoo. Ang iyang lugar, maunang makita ninyo sa Ezekiel 45. Let me repeat, makita ninyo sa Ezekiel 45, the Lord's portion of the country. So the entire Philippines, the archipelago, mauni siyang gitawag og Sovereign Republic of the Philippines. Mauni siya ang lupang hinirang, the land, the chosen land of the Almighty. Mauni siya ang Pilipinas. Pero asa dapita ang syudad, ang lugar sa Ginoo nga iyang angkonon, mauning Region 10. Nga hinaot paunta nga ang Region 10, ang mga katawhan sa local government code, sa corporate republic, nga ilan ang himuon federal, ang corporate republic, mahimo na siyang ilan ang himuong federal republic, kay ila pong gihimo ang ilang federal constitution, which is an NGO. Wala sila yuta. Ilang giskip ang yuta, og diretso na lang dayon sa tao, og ang muduminar sa ila maunang Illuminati, mga anak sa Yawa. Mauna sila karon nga nagpasakop sa Yawa, kay gimarkahan na sad ni sila o magpamarka sila sa numero nga 666. Mauna siya, nakasulat ni tanan sa Biblia, mga kaigsunan ko. Huwag akong basahon. Sorry lang nga English ni. The Lord's portion of the country. Chapter 45. Kana nga naman siyang 45, 4 is the four corners of the world, and the 5 is actually where God will stand, 9. Kaya 4 and 5 is 9. So pwede sa niya mahimo nga ato ni ikabalistics, means mag-numerology ta. So 45, nagpulong diri, when the land is divided, to give each tribe a share. So kining tribe is region. Share. One part is to be dedicated to the Lord. It is to be 10 miles long by 8 miles wide. So ang portion sa Ginoo nga iyang gyung gipangayo kay para sa iya ug sa iyang mga piniling katawhan. Mga katawhan nga niuli dihang gikan pa na sila sa time immemorial. Kay kini di ang syudad ni Salbasyon. Mauna ni siya ang New Jerusalem. Diri siya gipanganak, mga kaigsuunan ko. Diri ko gipanganak ni ining Region 10 sa Kadastri 292. Nga kining Kadastri 292, Iligan Kadastri, gihatag ni sa akong lulo. Dihat ni sa bukid ni Zion, Maria Cristina Falls. Maria Cristina, og niingog, dito ka lang. Diha lang ko. So mauna diha na deklarar nato ang the rising of the lost paradise.
the Garden of Eden. Then, right after, nga na-declare nako ang rising of the lost paradise, ang Ginoo niingo na pod, magdeklarar ko o gobyerno. Sabi ko, oh my God, unsay akong kalibutan sa gobyerno. But I ask God's wisdom. I ask God's knowledge. Thank God, God gave it to me. And in less than 7 days, nahuman gyud nako pag proporma ang konstitusyon sa Ginoo by incorporating the original constitution 1935 to the 1987. Ung 1973 pa akong gisik nganong na ay 1973 maudi ay na ang pagkawala sa original constitution kay nahimo na noong de facto ang republic kay tungod giamid ni late President Marcos ang atong original constitution. Unya nahimo dahin siyang corporate in 1986. Mauna nang nahimo na tang virtual entity. Ang inyong ID ron sa inyong ID is virtual ID. Ang inyong plaka sa inyong sakyanan is also a virtual plate ID. Wala na siya'y wala black and white, walay nasud, kundili na ay gamay nga signalis diha, QR meaning tatak sa yawa, tatak sa federal. Yes, DJ Laika. Maraming salamat po sa walang sawang pagtangkilik at pagsuporta sa The Filipino Times featuring The Divine Legitimate Government, Kingdom Filipina, Siyanda, The Sovereign Host Nation. Kami po ay lubos na nagpapasalamat sa walang sawang pagsubaybay sa aming mga programa sa pagsiwalat ng katotohanan. Nawa po tayo po ay magkaisa para po sa isang layunin upang maitaguyod ang inang bayan bilang isang makatao, makadiyos, makabansa, at makakalikasan, malaya at nagkakaisa. Maraming salamat po.